ko sa kuan. Kung naamoy mga Biblia, let's open our Bible in Luke chapter 12, verses 13 to 21. Luke chapter 12, verses 13 to 21. Set your minds on the things above. Ang imong huna-huna, ibutang, ipahiluna, kanunay, diha sa mga butang na langit nun. Luke chapter 12, verses 13 to 21. So I'm gonna read Bisaya first. Let's all stand. Nindog ta balik sa tapagbarog. Verse 13, ningon diha, unya may usang katawo dito sa pundok nga miingon kaniya, magtutudlo, sultihi kami. Sultihi ang akong igsuon, nga bahinan ako niya sa katigayunan, sa kabilin, sa kanamo, sa among amahan. Si Jesus bitubag kaniya, kinsa may naghatag kanako katungod sa paghusay o bahin pagbahin sa katigayunan, tali kaninyong duha. Verse 15, og mipadayon sa pagtudlo og mipadayon siya pagsulti kanilang tanan. Pagbantay kamo og likayin ninyo ang bisan unsang kahakog, kay ang tinuod nga kinabuhi sa tawo wala diha sa mga butang nga iyang gihuptan bisan unsa pa siya kadato. Verse 6, og misugilon si Jesus kanila niining sambingaya, dihay usa kadato nga may usa ka yuta nga maayog abot. Na malandong siya, wala na ako'y kabutangan sa tanan kong abot. Unsa may angay kong buhaton. Kini ang mao ang akong buhaton. Miingon siya sa iyang kaugalingon, gubon ko ang akong kamalig, og magtukod ako, og mas dako diin akong tigumon, unya mo abot. Unya, ang abot, og ang uban kong mga uban kong mga kabtangan. Unya, muingon ako sa akong kaugalingon pagka bulahan na nimo, ana-ana kanimo ang tanang mga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayahay na lang, kaon, inom og paglipay. Apan ang Dios miingon kaniya, oy buang, niini gayong gabihuna mamatay ka. Unya, kinsa na may makapanag-iya ni anang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Verse 21, og mitapos si Jesus og miingon, mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og bahandi alang sa ilang kaugalingon apan dili dato atubangan sa Dios. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, that you are here with us. Thank you for your word and thank you for everyone who are here. Bless us today, O God, tonight, Lord, with the heavenly wisdom. And give us the heart nga among i-apply unsay among madunggan kanimo Ginoo. Lord, dili may magpabilin nga moras gihapon. All of us will grow and bear fruit, Father God. Thank you, Lord. Aniining kagabihon, O Dios, kaming tanan, gawas nun nga nakaabot aning dapita. Even the Korean mission team, thank you for their lives. Thank you for keeping them safe, O Lord. Sa ilang pag-travel dinhi, sa ilang pag-tour sa Bohol. And salamat kabisan sa ilang pagpauli unya, safety usab sila Ginoo. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan in Jesus name. Amen and amen. Please be seated. Sa makausap pa, maayong gabi karon nga kagabihon mga igsoon ng atong hisgutan, mahitungod sa ato ang panglantaw, panghuna-huna og pagbati asa ni karon. Ang kada usa nato giingnan diha nga set your hearts and set your minds on the things above, not on the earthly things. Mao ni siya ang exactly nga gitudlo sa atong Ginoo dinhi sa parable nga ato nga gibasa karon. Ngano man ngano kaha? Because even Christians, ang ilang una-una, daghan sila, nag-struggle sila,
Pinatyanay na sila nga naman tungod kay ang ilang mga huna-huna, their minds, and their hearts, and their affections, their treasures na adinhis kalibutan. Muna magka-problema sila. And listen, ato ning subayon mga igsuon. And hatagig kagawasan ang imong kaugalingon. No? Set yourself free to hear the word of the Lord. Now listen to this. Ingon ta dire sa Luke chapter 12 verse 13. Ingon diha. One of the company said unto him, Master, speak to my brother that he divide the inheritance with me. So kasabot na sila, bahina. Bahina ni nga katigayunan. Kani ako, iyang giingnan si Jesus. No? So, ang worries niya, imagine na, si Lord ang kaluwasan, si Lord ang naghatag kinabuhing walay katapusan. The owner of the universe is with them, was with them. Pero ningon siya, bahina. Nagihapon ang iyang una-una, ang iyang kasing-kasing sa mga butang aning kalibutana. And karong panahon na in our generation, Christian churches, gitawag ta nga, let us set our mind and our hearts to the heavenly things. Pero daghan sa mga Kristohanon, even mga magwalali, ang ilang mga bunahuna, ang ilang mga kasing-kasing are on the things of this world. Kaya nga sabi ni Apostol Pablo nga nagwali siya with pure motives. Wow, kabalog doon ay nagwali kay mangwarta. Wow, kabalog kung sa mga purpose sa uban nga mapagwali. Kanya-kanya ang matag kasimbahanan will give glory to the Father. And ang kadausan nato na ay motibo, some of us will come to the church in order for us to be blessed. Or maybe you need miracle. Uy, nagsakit ko. Himalatyon ko, Lord, milagro mo simpa na ko. But listen to this. Ang pinaka-purpose yun nato sa kinabuhi is to glorify God. Because even you possess the whole universe or the kining tibuok kalibutan. Bisan ang Bohol, imagine ikaw tag-iya sa Chocolate Hills. Di ba? Ikaw tag-iya sa Chocolate Hills, tanang entrance imo ha? And madato kag-ayo. Even if you own the whole island of Bohol. Listen to this. He said, Master, speak unto my brother. Sa ito pa, may conflict siya sa iyang igsuon. And bisan pag igsuon mo, kung inyong una-una, wala nakaset niya sa langit ng mga butang, magkabangi, magkaproblema, yun ta. Bahala pag magkinaunsa, basta kay langit, langit na ta. Amen? Amen? He says, speak to my brother. Nga iya kong bahinan, imuha na, ako ani. Kaya naa sila inheritance. And we are blessed because we have that inheritance. Di ba? Nga gibilin sa atong katigulangan diri nato. Pero kung awayan man lang na, may paywala. Di ba? Wala, di mo sila lagi nakasabot. Di ba? So, utang yun na to. Ito muna-una. Focus na diha. Next verse. Ingon ang verse 14. Verse 14. Palihog. Na? Verse 14. And he said unto him, Man, who made me a judge or divider over you? Kisa man. Siya may gasugon ako. Wala ko yung authority. Wala ko tagay, anak. Nga, pagpahusay mo, anak, ito mo sa barangay. Pa-survey na ninyo. Next verse on nata. Yun ang verse 15. Ano ito bag ni Jesus, no? Sa verse 15, and he said unto them, take heed. Pantayit. Take heed. Ibutang sa imong huna-huna. Huna-huna, agyod o kayo. Bantayi, agyod ayo. Take heed. And beware of covetousness. Bantayin ng kahakog. Kini ako ni, ako, iyahan na tanan. Bantayi daw ni, now. Ang makaguol kaayo, kung kitang mga Kristiyano, di ta kabantay nga naa na daay taan ng covetousness, kining kahakog,
Kabalo ra ba gyud ta? Kita mga Pinoy, bisag simple ra kayo nga pagkaon, mo share gyud ta. Sa gamay kaya nga na nato, we're happy to share. Unsay blessing nga nag-abot sa to, lipay ta na nga mo paambit mga igsoon. But ningon si Jesus, and beware of covetousness, for a man's life consisteth not in the abundance of the things which he had possessed. Ano daw? Ang tinuod nga kinabuhi sa tao, wala sa butang nga iyang naangkon. So, ikaw na itag-iya sa company, like Yamaha, Toyota, Nissan, Hyundai. There's company, ma'am, sa inyo ha. Genesis, the company of the car, Genesis, in Korea. Genesis. Okay, oh yeah. Mahal ko no kayo na nga sakyanan. And tanang company, ikaw na CEO. Pero, the life, ingon siya, man's life consisteth not on the abundance of the things in this world. Wala diha ang tinuod nato nga kinabuhi. In fact, abi na ako, my mother-in-law, kagahapon, biyahe na. Nya kami pod biyahe migpakalit sa Negros. And she was very worried with kanang sa akong father-in-law kay gusto siya nga mubiya na siya. Makita niya nga ang akong father-in-law seryoso magpadayon ra ba? Ang mga lagad sa Ginoo bisag wala na siya. Mura na iyang kawarihan. And kita labi na sa mga batanon, grabe kayo, lapad pa kayo, dako pa kayo ang opportunities nimo. But ingon ko sa mga Bible student, learn how to number your days. And according to Apostle Paul, he said, redeeming the time, for the days are evil. Life is not really on the things in this world. So magira na ang Ukraine o ang Russia, ang Israel o ang Gaza, ang Israel o ang Hezbollah, ang China o ang Amerika, and tanan na magka-boom. Life is not on the things of this world. Dili na mao'y tinuod nga makapalipay nato, wala diha. Muna igisulti sa atong Ginoo, unsa may imong na-possessed dinis kalibutan, wala diha ang kalipay. Next verse. Ingon si Lord, nihigamit siya usa ka simbingay, and he speak a parable, and to them saying, a ground of a certain rich man brought forth plentifully. Dunay usa ka tawo nga nag-iyahan siya yuta nga grabe ang abot. Tabunok nga yuta, fertile kaayo nga soil. And then, tungod kay ang mao nga yuta, ang mao nga field is productive kaayo. Daghan siya og ani. Niyon sa ang verse? Ayun, plentiful. Next verse. Ingon ang verse 17, and he thought within himself, saying, gahuna-una siya, tit, tit, tit. Kabalo mo doon na yung mga tao. Nga bisan pagpuno, na kayo sila blessed, na kayo sila daghan, na kayo naangkon sa kinabuhi, di pa makontento. They're not contented with what they possess. Kung unsa ilang na-attain sa kinabuhi, they're not contented with that. So ang ilang himuon, gahuna-una siya, what shall I do? Tag-iya na siya Caltex, Shell, Petron, and all this oil company. Siya tag-iya. But he said, what shall I do? Dili satisfy. Kanunay nga laking ang iya, kulang. And you know what? If you set your mind and your heart to the things on this world, you will never be satisfied. Kaya matagbaw. That's the problem. When you fix your eyes to the things under the sun, not under the Son of God. Ingon siya, he thought within himself saying, what shall I do?
because I have no room where to bestow my fruits. So ang tanang bangko puno na. BPI, Metrobank, o sa mga pangalas, mga bangko, tapang mo, madali ka, Central Bank, and all the banks, they're filled with this money. Yun siya, asa man ko? Imagine lang ng tawong ingana. Suway ko nung tagpangutan na no? Ni nga man sila nga kana, kung dagan ko na kayo kwarta, dili ragyapon happy. Suwayan ka sa Ginoo no, nga kita'y paguniton anang kwarta ha? Suwayan ba? Tanaw na tagdi ba kita happy? Happy na kayo, tabi sa gamay ra kayo, nya makashare ka, happy na kayo. You know what? Kung naka-blessing sa imo ha, and then you just keep it by yourself, use it for yourself, happy ka. Pero makabantay ka, mas happy gyud ka kung ma-share pod nimo sa uban, di ba? Kung maka-share ka sa uban, you're happy, right? Lisoda ra ba ko mag-in-English dire? So what shall I do? Because I have no room. And listen to the word, I have no room. I'm sorry, no vacancy. I have no room. Wala na siya room para sa mga butang, maaya pang padaghanon. And sometimes in our life, Jesus has no room in our heart. Because we are filled with the things of this world. Butang sa kalibutan na nakapuno na to. And we say, I have no room. When si Mary o si Jose, no, galakaw yung ingana si Mary. Ayo, kay mga anak na, sorry, no vacancy. There's no room. And sometimes sa atong kinabuhi, diha sa pagpara sa Ginoo, walay room, walay time. Kaya dili lagi nato priority. So, he said, no room. Wala na. So, unsay isunod diyang buhaton? Daghan na kayo ko tigom, daghan na kayo ko entanan ng bangka. Maghimo na ko kakong bangko. Wala na kabutangan. Tanawang next verse, ingon ng verse 18. And he said, this will I do. Right good ko ba? Right good ko. Kini ako buhaton. Kanawan, yung siya, I will pull down my barns, gubon ako ning gamay nga tipiganan, and build greater. Maghimo kong mas dako, mas lapad. And there I will bestow all my fruits and my goods. Wow! Walang humpay na pagpapayaman. Walay katapusan nga pag-angkon sa mga butang aning kalibutan. In magbantay taani kay kung Kristiyanon tanaan na diha ang tanan natong pangandoy ninduta untag nako ingani ninduta untag nako ingani nanduta untag na ingani na ako ingani. In wala na kanahuna-unag ninduta og kuhaon ko sa Ginoo na. Ninduta og langit na gyud. Ang giing na si mama kun na nakas langit mapadad imig picture. Makabalot ako sa naa dito. Amen. Sige, pangita mga gold. Hindi na ako malimtan ni Wally ni Pastor Prema. Sige, pangita gold, 18 karat, 24 carats, daghana nga gold. Ingang pangita. But in heaven, ang highway is gold. Tanawan ng tawong iyang una-una ni aras kalibutan. Billionaires. CEO. Tagiya ba siya aning. Dako kayong anihong lami, kayo ang production. Unsa ka, if you own the Apple, the Samsung, say mga gadgets karon nga sikat. Opo. Pero tanawa dili gihapon siya satisfy. Isa, I will build greater, and there will I bestow all my fruits and my goods. Sige siyang gaplano how to gain more and more and more and gain more and more and more. Next verse, ingon siya verse 19. And I will say to my soul, soul, thou hast much goods laid up for many years. Take thine ease. Pahulay na, relax na.
Namiyas yung feeling, no? Eat! Kaon! Tanan, malaming pagkaon. Kabalo mo mga igsoon, asam tos Pastor Alwin. Giinom na ko iyang kapigikan sa Starbucks. Coffee. Gikan sa Starbucks. Ang lamia, oy! Kaon na lang ka, inom. And then mag-coffee shop na lang ka kanunay. Relax na ka kanunay. And mag-tour na lang ka sa kalibutan. Ang 7 wonders. Ang 8 wonders. Ako may ka-8 anak. Relax. Ingon siya siyang kaugalingon. Take thine ease. Relax na. Lumias kinabuhi. Eat, drink, and be merry. Paglipay. Kasabot mo kung saan ang paglipay? Lingian ang nasi mong tapad. Di na maoy paglipay. Rejoice. Be happy, be merry. Tanang kalipayon, ayaw hikawi ang imong kaugalingon. Tanang kalipayon, imo na na. And next verse, unsay sunod. Tanawa unsay sunod, ingon ng verse 20. But God said unto him, Thou fool! Ikaw buang ka ba? Bumbuang ka. Sakit mo hingalan tagbuang, no? Labi nagtinood. Labi nagtinood. Ningo siya, thou fool. Ha? Kasi pong buang, nagplano gani siyang nindot, nga ugma, buang day. Bisan pag kung sa kanindot, ang imong plano sa imong future. If God is not within that plan, dili siya belong. Or dili ang iyang plan. Ingon ang Bible, ikaw, thou fool, this night thy soul shall be required of thee. Karong gabi, mamatay ka. You will die tonight. Kabalo mo mga igsoon, may project ni Dr. No. And we put like something in the circle like centerpiece. Then I decide nga magbutang ko og candle and the clock and then the sun timer. Kailan mo sun timer? Katong bus ang sulod. Unya mo siyang balihon, magsigi tulo ang sun. Balihon na po mo. Mauni makalilisang nga kanunay manghitabo og dili magunitan, dili makontrol sa tawo. Unsa man ang atong pagpanahon, walay usa natong gapalayo sa kamatayon. Nagkaduol tas kamatayon. And the time is running so fast. Nga dili gyud gani nato magunitan, dili ta ka control, and kani siya dato kaayo. Nagplan siya for so many years. But the Lord said, you will die tonight. Dagan kay tagi paning kamutan ginaplanuhan, but ang kamatayon sigurado maabot, wala ta kabalog kanus And that is why magkinaunsa gani, still, ang number one nga priority nimo is the Lord Jesus Christ. That is why set your mind and your heart on the things above. Muna yung gisulti. Sa mga batanon, magminyo ko. Duha mong anak, puro doktor. Himo kog balay, himo kog sakyanan, and then etc. Daghan kay kag plano, but mamatay na ka. Mapuslan nimo? Which thou hast provided. Ingon sa, who shall those things be which thou hast provided? Kisa na may manag-iya, kisa na may maglipay. Because we know, sadang mamatay tawa tay madala, bisag hugaw, koko, yun mo madala. Nakuha na to? Next verse. Ingon siya sa verse 21. So, is he that layeth up treasures for himself and is not rich toward God? Mauni ang dangatan sa tawo. Nga nagpakadato sa iyang kaugalingon ng kalibutan, pero dili siya dato atubangan sa Dios. Last Sunday, hangtod kagabi na overwhelmed ta sa word atong Sunday.
Why? Ningon dito si Lord sa Efeso, grabe inyong paghago, grabe ang inyong pagsikripisyo, grabe ang inyong pag-alagad, grabe gud kay nakita na ko na. Verse 4, apanwa na mo nagugman ako. 1 Corinthians 13, bisag imong lawas, ipasunog nimo, pagway gugma, way pulos tanan. In other words, ang tanang gibuhat sa Efeso, walay pulos at tubangan sa Diyos because wala na sila nahigugma sa Ginoo. And that's the problem of pastors and Christians and churches. Muna'y problema sa mga kasimbahanan. Why? Their minds, their hearts are on this world. Wala sa. And that is why ang pinakalami kaysa akong kinabuhi nga ako, yung imagine ka ng kuhaon ako sa Ginoo. Ara. Kung na kuhan og kanus bisag karong gabi huna, malipay jud ko. Ang ako lang, kining akong mga bata, gagmay pa man sila, pwede ra po og mag-uban sa mi. Kuhaan po ko sa Ginoo, si Lord mag-provide, mag-atiman. Wala kay worry ba? Labi nag-imong mga membro sa pamilya, kabalo ang langit lang painan, wala kay worry. When you set your mind, your hearts to the things in heaven, and ang imong mga loved ones, maupod ang ilang huna-huna, kabalo mo kung sa'y kagulaan na mo, pati ni mo, kanang mamatay ka, pero kabalo ang nakay minahal sa kinabuhi, nga wala pasta ilan sa Ginoo. And that is why, ang ako mother-in-law, he said to my wife nga, ayun yung pasagdi yung papa, kay basin, og mawala na ko, ato lang siya sa baol kanuna, hindi siya mo, mabugnaw siya pagpakalagad. So mauni ang atong bantayan pag-ayo mga igsoon. Ecclesiastes chapter 2. Ecclesiastes chapter 2, verses 1 to 11. Ecclesiastes chapter 2, verses 1 to 11. And he said in mine, and I said in my heart, go to now, I will prove thee with mirth. Therefore enjoy pleasures, and behold, this is also vanity. Bisan pa, sa tanan mo na angkon, lipay-lipay ka, inigabot panahon, makain ka, waday kapuslanan tanan. Next verse. Tuloy-tuloy, ratanaw. I said of laughter, it is mad, and of mirth, what doeth it? So may kapuslanan. Masigi kag kalipay, magsipog kag kaguol, unsa lagi pulos. Next verse. Ingon ang verse 3. I sought in my heart to give myself unto wine. Sulayan ako ang tanang katamis sa ilimnon. Unsay mga iladaw kay nato mga ilimnon diri sa atoa kay tanduay ramgod kanunay. Emperador, tanduay. Natanan. Yet acquainting my heart with wisdom. Gipuno na kog kaalam. Gipuno na kog kaalam. And to lay hold on fully. Gitunan po na ko ning unsa ning kaalam, unsa po ning kabuang. Till I might see what was that good for the sons of men, which they should do under the heaven all the days of their life. Next verse. Ingon ang verse 4. I made me great works. Daghang sa gibuhat nga dagko kayong mga butang. Nagpahimo magani ni si Solomon og katong shields of golds. Tungod kay wala na kabutangan sa gold. And even the queen from Sheba ni adto niya gadalag caravan of golds. And dato na kay si Solomon, the wisest man ever lived sa kalibutan. Si Solomon. Siya, ningon siya, I built me houses. Waraghan na niyang balay. So naa siya palasyo dito sa Atlanta, naa diri sa Pilipinas, naa sa Korea, or daghan sa balay. And he said, I planted me vineyards. Daghan siyag mga patigayon. Next verse. In verse 5, I made me gardens and orchards, and I planted trees on them of all kinds of fruits. And I made me pools of water to water therewith the wood that bringeth forth trees. Kub-kub siya. Himo siya mga, nasa kanang irrigation. Ano tayo tawagan na? Niya?
Naghimo siya mga tabay, parang naa siya na tubig. And then, I got my servants and maidens, and had servants born in my house. Also, I had great possessions and great and small cattle above all that were in Jerusalem before me. Daghana kayo siya kahayupan. Aran datua, kaniadto sa patriarchal period, you know, the fathers, Abraham, Isaac, Jacob, gani sa time pod ni Job, the measurement of their wealth was kanang ilahang kahayupan. So kung dato kadaghan kagahayop, pag abot sa sunod nga generation, ang gibasihan sa kadato daghag bulawan. Amen? Sa atong generation, ang gibasihan sa pagkadato, kung naa kay Ginoo kay siya ang tag-iyas tanan. Amen? Amen? Now listen, mo na iyang na-acquire siyang kinabuhi. And also I had great possessions of great and small cattle above all, with all that were in Jerusalem before me. Walay makatupong niya. Next verse, ingon ng verse 8. I gathered me also silver and gold. So dito sa Kings niingon nga, kana nga mga silver, murarag walay bili. Sa time ni Solomon, ang silver, murag wala na siya bili nga, sindul-sindulo na lang na, murag na mga bato na mga silver. Tungod sa kadaghan sa gold. Amen? Kadaghan mong butag gold ron, pintal bang? Unsay tawag anang kulintas nga gikuluran o gold? Nga dili tinod gold. Unsay tawag ana? Ha? Gold-plated? Or fancy? Fancy? Basta kay mauna. And said, dirha, and peculiar treasure of kings and of the provinces na abot sa iya ha. Ang kadato sa mga hari. I got me men, singers and women, singers, and the delights of the sons of men as musical instruments, and that of all sorts, naata na musicians. Naadito niya si Gary Valenciano, si Michael Jackson. Tanan. Naa niya. So pangutan-an ninyo si Solomon kung happy ba siya kay naanan niya tanan. Next verse. So I was great and increased more than all that were before in Jerusalem. Also my wisdom remained with me. So he was blessed with wisdom. He was blessed with everything. So bisan unsa iyang ganahan, maka-afford siya. In verse 10, he said in verse 10, and whatsoever mine eyes desire, I keep not from them. Wa na ko hikawi ang akong kaugalingon sa unsay ganahan ako, sa unsay gusto nako. I withheld not my heart from any joy. Wa ko hikawi na akong kaugalingon sa kalipay. Tanan nga gusto nako, tanan nga imong ma-imagine nga kalipayon sa tao na ni Solomon. In fact, na siya 300 wives and 700 concubines, and all of them mga Miss Universe. They are princesses. Naa niya? For my heart rejoiced in all my labor, and this was my portion in all my labor. Diharata ko to. So ito na. Wow! Inutas kinabuhi ni Solomon. At his kanang batanon pa siya, sukad na atin niya ang kaalam, gisuwat niya ang Proverbs. And then nagsuwat siya og Song of Songs. You know, si Solomon daghan kay siya songs, but he chose only one. Song of Songs. And dahil siya diyang tigulang na siya, gray hair na siya. And tiguang na siya, ngana na siya maglakaw. Tiguang na gyud siya. Iyang gisuwat ang Ecclesiastes. Mga maalamong pulong sa pagpamalandong unsa ang tanan niyang naangkon sa kinabuhi. Sa panahon nga di na siya ganahan, o bayi, wala na siya, wala na affection.
Money and golds and silver and everything, wala na. And iyang kusog, wala na. Wala na tanan. In verse 11, tanawa. In verse 11, ingon siya, then, lingkod siya. Ingon siya, this is the conclusion. And then, guol kayo siya, na malandong siya kayo. In verse 11, he said, I look on all the works that my hands had wrought, and on the labor that I had labored to do, and behold, pantanawa, all was vanity and vexation of spirit. Makasubo lang kung una-unaon, makalaay lang kung una-unaon, and there was no profit under the sun. There was no profit. Wala kay maangkon nga kaayuhan under the sun. S-U-N. And that is why, ang atong huna-huna, ang atong kasing-kasing, ayaw ipailalom under the sun, S-U-N. Our life must be placed under the Son of God. Because kung ilalom ra sa adlaw, sa landong ra sa adlaw, naa ka nagpailalom, ningon siya, vanity and vexation of the spirit ra ang imong maangkon. Walay kapuslanan o kasubo ra. Timan-anin nato mga igsoon. Kaya nga ito huna-unaon ninyo. I will live for 36 years because I am 36 now. I may live just for 36 years. Pero kung ang akong gikinabuhi diha kang Jesus Christ, satisfy ko. But even if you live 1,000 years, you are under the sun, S-U-N, and acquire everything in this world. Dili ka masatisfy? Dili ka matagbaw? Kung imong hunahuna o kasing-kasing neras kalibutan, pag kanindutag maangkon nimo ni tanan, ilabi na kung naapagyug ka diha ni Kristo, kay magamit mo nimo nis pagpangalagad. Amen? Imagine ang ikaw may kinadatuan kayo, tanang pobre imong Bible studyan na sila, panghimuan na sila mga balay. Mamalit kag yuta, magpa-subdivide ka, o nya pangwalihan nimo ni tanan, kaysa may maminaw nimo. The conclusion of all the matter, he said, all these things, naghatag na kog kalaay. Wala siya'y kalipay. That is why let us fix our eyes, our hearts, our mind, our hearts unto Jesus. And pila man ta katuig nagpuyo diri sa kalibutan, let us spend our time wisely. Mubo ra kayo itong kinabuhi, dinanghagon pa nato. Mubo ra itong kinabuhi, imo pang igasto anang sigig kagool. Kung dato ka paglipay des Ginoo, kung pobre ka paglipay des Ginoo, so what? Mga matay man tang tanan, importante na katas Ginoo. Di kay pobre na kita mo siya patag kagool na nanaghan ang bugas. Naminaw ta, amen? And that is why si Paul mismo ni agi o grabing mga kalisdanan. Ingon si Paul sa 1 Corinthians chapter 4. 2 Corinthians chapter 4. Pinaagi sa pagkinabuhi sa pagtuo. Living a life nga kanang imong kasing-kasing og huna-huna. Ang tanan nga naa nimo, you will spend the whole of your life to serve the Lord, and everything you possess to serve the Lord. And magkinaunsa man, you will encounter troubles and struggle, mga kalisdanan, mga paghilak sa kinabuhi. But ingon si Paul sa iyang panambagon ngadto sa 2 Corinthians. 2 Corinthians chapter 2 verses 16 to 18. Ingon ang 16. Ephesians akong isulti gani ha. 2 Corinthians chapter 4 verse 16. Tungod niini wala gayud kami kawadig kadasig. Kabalo ka kining tawong iyang hunahuna langit na di ni kawadag kadasig sag awayon pa ka. Bisag naa pa nimo tanang mga kaguluan sa kinabuhi.
Basta kay imong hunahuna, langit na kuan eh. Ingon siya, which cause we faint not. We faint not. Kami nibati og kalaay, kaluya. Though our outward man perish, nagkaluya ni among lawas, nagmasakiton pa ning among lawas, nakatigom pamigdaghang panuhot. Tag-as na nga mong sugar na diabetic na. Ayo, ingon siya, though our outward man perish, yet the inward man is renewed day by day. When you fix your eyes, when you set your mind and your hearts to the things above, you will be renewed inwardly day by day. Woo! Bago na po kadlaw, kineron, biyahe na po, eskwela na po, nakalingawa kayo na. Di ba? Pero kung nakas problema, anong problema, may arang lisuda, may masigit yung kagagool. Promise. Tinoon yun na. Ingon siya, outwardly, bodily, physically, kining alawas. Unsa yang gisulti, perish. Nagkalala ni, nagkawa na yung lami, tanawon siya, naniwang na siya, diabetic na ni pastor. But inwardly, renewed day by day, because the mind and the heart is on the things above. Tuwa dito ni, tuwa dito. Next verse, ingon siya sa verse 17. For our light of affliction, which is but for a moment, worketh for us as a far more exceeding an external weight of glory. O siya yung ipasabot, kay kini mga kalisdanan, kini mga alantuson, kini mga kawaladon, kini mga kagutom, lumalabay lamang. And everything will pass away. Bisan imong utang, pangutag utro. Oh, everything will pass away. And next verse, ingon ang verse 18. Ang verse 18, muna akong ganahan. Verse 18, tara. While we look not at the things which are seen, wala mi nagtanaw sa mga butang nga amo karon nakita. But, doon nga nagtagbasa, but at the things which are cannot seen. Why? Because for the things which are seen are temporal. Temporal. Kaya ang sabi ni Solomon, Ecclesiastes chapter 2 verse 11, all are vanity and vexes the spirit. Why kapuslanan o naghatag kagulanan? Temporal. But the things which are not seen are what? Eternal. Pagka nindutag, magunaon na kita, nindutag, yun ang langit. Di na lang yun mo, ma-imagine sa kung kayo tinuod nga dagway ni Lord. Kaya mo nakitaan mga ginoo karon kanang hinimo, gikas maugane, o kanang hinimo, gikas Jemelina, nga taas og buhok, nga kulot, o nya Hudiyo, o nya napoy Jesus nga itom kaayo, nga bata pa, nga kulot, na puti, raguro na yung pagdako. And ito, ang Bible, ningon ang Bible nga ang iyang dagway daw, ang iyang mata daw kalayo, o nya ang iyang dagway daw kilat. Imagine na, and tanan nga wonders. Din his kalibutan. With everything a man can possess. Ningon diya, vanity, walay kalipay. But tanawa si Paul. Ingon siya, even bodily, physically wasted. But our spirit, our courage, our love, our serving is renewed day by day. Refresh. Ninduta, no? Why? Kay we look not on the things. Life is not on the things we see. Diba? Niingon dito sa Luke. Ingon si Dr. Luke, life is not of the things nga maposes sa tao naa sa tao. We look not at the things which are seen, but at the things which are not seen. Ano man? For the things which are seen are temporal. Bisan imong dagway. Tanaw ka sa amin.
Badis-badis ka na. Dagan na kayo. Butang-butang ani. Tanan na lang yun. Sakay o kabalabal, kasakay o motor, garitas. Sakay motor ba? Temporal. Eh sa mga lalaki, magpa-abs. You know what? Ga-jogging ko karon. Ga-jogging ko. 4 times a week or 3 times a week. Kung makabasketball ko, 3 times na lang. And hutdon ako ang usa ka oras. And I run 7 to 8 kilometer. Ang akong daganon nga kanang dili gyud ka na mo pahuway kay maglakaw. Natural ra gyud nga dagang, parang di ka kapuyon ba? Natural nga dagan. Katong ningon bitaw ko nga imong ipasar tong sakit kaayo, kay inig kapasar ato inig human ato mura nakagapahuway na lang bod. And kay exercise ko. And like magpamasok ka man, pamasok. Superman ba? Unsa day mo? Una exercise ko kagtama na kay pa-abs. Abs ari. Kay diabetic. Kay tamis kayo ko. But kining tanan, even our physical bodies are temporal. So ang eternal igsoon mao ang langit. And that is why niingon si Paul, we set our mind and we set our hearts on the things above. And si Solomon, gidiscourage niya ang iyang reader. Solomon try to discourage his readers. And explain to them that everything in this world, under the sun, are vanity, are useless, are meaningless. Kaya nga, pag napatay kinabuhi, thank you Lord. Every morning when I binigbangon ako, pag wake up na ako, maana ko, thank you Lord, kay buhi pa ko ron. Sunod na po adlaw, thank you Lord, kay buhi pa ko ron. Amen? Kaysa inig pagbangon ni sama ni watay malunga, ganay hago, aning. Kada mata ni mo, pag thank you Lord. Amen? Dapat ta mag-thank you Lord. Kada mata na to, inig mata na to sa kabuntagon, mayong kita sa Ginoo. Lord, salamat kay Lord. Nga buhi pa ko. Nganong kinahanglan matamag po salamat mga igsoon? Tungod lagi kay kang mabuhi ta din sa kalibutan, wala ka pa atras. Maora gyud nay the thing which is uncontrollable is your time. Di nimo ma-stop, ma-pause. Sige, ay nagkadool kita sa kamatayon. In Ecclesiastes chapter 3 verse 2. Na mga butang ng langit no, dili ang tanan. Ecclesiastes chapter 3 verse 2. And diha ta magtapos. But before ani, gusto lang nako pahinumduman ang ako mga kaigsuunan diri Lourdes. Atong undangon ning relihiyosong panghuna-huna. Nga makasimbar ako, okay na, basag Bible, okay na. Pulihin nag panghuna-huna nga kanunay nga ang Ginoo. Lord, karang adlaw, Lord, o banta. Lord, sige ra ang Ginoo. Set your affections. When we say affections, tanan nga imong ganahas kinabuhi. And let us differentiate between needs and wants. You need a car for transportation. But wants is unsa nga brand. Mahalon. Affections. Dili tanan nimo affection sa kinabuhi, needs. Sometimes, mas daghan patag wants kaysa daghan og needs. Tanawa, everyday, dahil maabot nga Shopee. Ayo, namuabot mo ito, hunang na, ayo. Unsa na, Shopee, naa si Lumintak. Ay, example na sila. Naa si Casino, sa Bohol Casino. Pastor Alvin ba? Castinyo?
Kastino. May nga na yung Shopee, naa si Lazada, naa si Monticello. Grabe mo rin kadaadlaw, Shopee. Because naa na ta we're living on the affections na once, dili na needs. Kailangan man ang wants og needs. And ang Bible, everything you need shall be added. Pero kaya di naman taganahan na ng ganahan. Di naman taganahan na ng gikinanglan. Kaya itong ganahan, kanang ganahan. So we said, set your affections on the things. Tanawa, look at your Bible. Maybe in your Bible it says there, set your affections on this world. Nag-ingon there is set your affections on the things above. Not on the things on this world. If we die today, or mabuhi pa ta, we may live for another 40 years. Pareho lang na siya. If you are not satisfied, if you are not spending your time, your life wisely before the Lord, that's useless and that's nothing. So if somebody would ask me, Pastor, sweldoan ka na ko 1 million kada bulan, undangin nagpamastor. O kwarta akong toyo, maundang ko. Pero kay maon naman ni, ang tawag sa Ginoo sa akong kinabuhi, may pagkaon ko or wala. The Bible says, set your hearts, your mind, on the things above. May the Lord bless us with His words. Let's pray. Let's pray. Let's close our eyes. And everyone in this room tonight will pray. Susiha imong kasing-kasing o guna-huna. Asa na ka? Karon nintak naa pakigsulti sa Ginoo, talk to God and ask for forgiveness. Kasi ang huna-huna, Jesus Christ died for you because He loves you and you are on His mind. Now, karon nga kagabion, before ka mo pauli, nganong nagproblema ka, nganong naguol ka, nganong nabalaka ka, nganong gilisdan kayo ka sa kinabuhi? Nganong lisod ang blessing? Nganong ingana? Nganong kaguliyang kanunay? Because you set your minds and your heart on the things on this world. Tonight, repent. Fix your eyes unto Jesus. Set your minds on the things above. Samtang awito ni mong awit, pag-ampo igsoon. Pag-ampo igsoon. Pray. Now, this time is time to pray. Pag-ampo. Jesus. Standing in all of your grace. Setting my feet in your way.